What's up, Charot? So, ang taron di analysis hindi taron nag-testing. So first, mag-scalp, mas prefer ninyo 3 ka time frame yung check mo. 1 day primero, tanaw niyo if ang bullish ba ang candlestick sa 1 day or bearish. So pag na-bullish na siya, so ang itaag pa entry na po asa kadapit no. Kay scalp raman mo na siya. So once na check nimo nga bullish, okay, bullish ang 1 day. So sa 4 hours na punta. After sa 4 hours, yes, na siya ay bullish na good. So kani siya, pwede na nato na siya imuan og trend lines no. Kani nga area da kana pasaka diha. Dayon check nimo og asa siya possible taman mo saka, pwede na lang kana lantawon na nimo na diha. Taas-taas pa. Amo nga diha. So kana na kay triangle na buo no. So wala na lang kag breakout, but gusto jud ka mo down pagit sa lower time frame kay check nimo, so pwede na siya. Ano pagka sa 1 hour. Diri ka nindot entry, no? Diri man tama na error. So again, pack trend lines. Diri resist hiwi o butin. Resistance diya nga zone hiwi gyapon. So may pag-straight yabag na niron. So kana imagine na lang diha na, so andagan sa market pack, posibleng pakog diha ug mag-breakout na siya ni nindot ko di entry sa bounce back, no? Bounce back gyapon. Or else shell short ka pag dili siya kuan ka break sa resistance. So now short ka taman diri, take profit ka di ang area. And then pag gusto ka mo entry po long, pwede kay bounce back na siya mana hiluan sa nato. So dito no, diri na ta sa abos mag-isgot pak bounce back long paana. Now ug magkuha na siya, mulahos pag na siya, diri na pug ka mag-atang add position. Pwede ka mag-add position ting area kay diri ra man tong trend lines dapit. So diri ra man tong area, pwede ka add diha. Then pag daghan ri yung funds, pwede ka mag-add diri na pud nga area, no? Dayon stop loss nimo above ubos na gid na. Pindi lang musukol ka no sa konti no. So ato lang for the night. Babu.